Hello mga bro, maayong buntag na alami karon sa Talisay mga bro. Mag walking ni kay sakit na mas tuhod na. Mirtila na. Sing pa. Andun sa buwak bro. Doon, andun yung buwak. Nami diri bro. Duta na Talisay eh. Walking lang ba? Walking. Pawa sa sakit sa tuhod. Sige mga bro. Salamat kayo bro. Sa maayong kabuntagon karon ay commander ikaw man diri nakuklako na ka bawi limig kao na kinasal. Sige mga bro, bye bye bro.